Sa kabila ng dumaraming kaso ng COVID-19 sa Cebu, breakthrough kung maituturing ang plasma therapy na isinagawa sa isang pasyente para tuluyan siyang gumaling. Kaya naman sa Mandaue City, isinusulong ang database sa mga COVID survivors para mas madali ang pagdodonate ng kanilang dugo. Si Nico Sereno nakatutok. Gipresenta sa kadagkuan sa pribadong ospital ang ilang pasyente nga naayo na sa COVID-19. Siya ang labing una nga gipaubos sa hybrid therapeutic plasma exchange dinhi sa nasod. Usa sa midonar og plasma nga component sa dugo kining pulis nga survivor sa COVID-19. Sa interview sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, gipasabot sa doktor ang ilang gihimo. Daw sa gihabwa ang tanan nga gihulagway nga bad plasma sa pasyente nga kritikal ug gihulipan og good plasma gikan sa donor. Sa maong proseso naabagan ang pasyente nga hingpit na nga naka-recover. Remove it and replace it. John J, everybody has a car. Just imagine your car going to the shop for a change of oil. Basically like that. You remove the oil, bad oil or old oil, and put back a new oil. That's basically what is total plasma exchange. Dinhi sa Sugbo, dunay naumol nga Cebu Convalescent Plasma Working Group nga nanawagan og donasyon nga plasma gikan sa mga survivors. May mga requirements ug qualification sa mga gusto nga mudonar sa ilang dugo ug dunay gitudlo nga mga point persons sa matag ospital aron duulon sa mga donors. Sa ilang bahin ang Mandaue City, gusto sab nga ma-address kining maong concern. Naglaraw karon ang dakbayan nga muumol og pool o database sa ilang nga mga pasyente nga taga Mandaue nga andam mudonar sa ilang dugo, partikular na ang plasma nga gikonsidera nga liquid gold. Ang database sa Mandaue i-forward unya sa syudad ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center Blood Bank. Nakita sa mga opisyales nga makatabang kung makuha daan ang blood type ug detalye sa pasyente kung do na may magkinahanglan niini. Kung database, appeal na nagyod nila kanamang information which might be necessary. It might not be needed now, but in the future, it will be necessary. Ang atoang pool of recovered patients, atoa pong gikuhaan og data, labi na ang ilahang blood type, kay para pud ni mapadali ang pagpartner pud sa mga donors ngadto sa mga recipient. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.